chug. Silangga vlogs ni guys. Asa man tadto lang? Lakaw ta ha. Mulakaw na lang kami bisan asa na lang. Oy, lakaw ta bisan asa lang. Among bata. Say hi be. Hi. Oh. Hi. Tingog sa iro ba? Hasaong sa dog. Kanang dog ba? Ang saan to? Alam na lang oh. Aw, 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 aw. Ikaw. Di ka kabalo tingog sa dog? Oh. Aw, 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 aw. Ito sa ubos. So, wato rin sa ubos, maglakaw-lakaw, magsuroy-suroy. Kay diri sa bukid, wala man diri ka ng mall na kasuroy-suroyan, oh. So, maglakaw-lakaw rami sa among palibot na perting banwa, ha? O, kalibunan ba? Aw, lagi ba? So, maglakaw-lakaw may diri. Opa!